Sangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Inanata sa Martes sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Padayon ta nga gi-challenge sa atong pag-celebrate ining Easter season na bisan taliwala niini karong kalisod sa COVID-19 na sitwasyon, mabati o masinati unta nato sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing ang kalipay na hinatag sa Ginoo tungod niining Easter season, ang Easter joy. Busa atong iampo ang mga tao karon nga nabukatan ini maong sitwasyon labi nang nabiktima gyud sa COVID-19, maunta ang ilang kasing-kasing mupayon sa Ginoo o ipabati ang kalipay nga Dios nun. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinursulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinursulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko. Padayuna pagpalambo ang imong katawhan pinaagi sa mga hatag ng langit nun. Aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan. Magmaya unta kami diha sa langit nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudeo, ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan mo sayon, na kining mong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo, ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglang maghinusog o magpabunyag sa ngalan Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. O madawat ninyo ang gasa sa Dios na mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios, alang man kaninyo sa inyong mga anak o sa tanang mga tua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila o miagdap nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot ni pahamtang ni inyong daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe o nagpabunyan. Mga 3,000 katao ang mahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni atong adlawan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto sa matarong. Sa kaayo sa Ginoo, puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tanawa, ang mga mata sa Ginoo, gitanaw kanila ng hadlukon kaniya. Kanila na nagalaon sa iyang kaluoy. Aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, o pag-amping kanila bisan pag dunay gutom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maaniya ang takanamo na nagalaon kanila. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah, He's alive. Hallelujah, sing for joy, now Jesus is alive. Hallelujah, He is risen. Hallelujah, He's alive. Hallelujah, sing for joy, now Jesus is alive. Ang Ginoo mana kaninyo, mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo subala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron pagli-li sa lubnganan ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito dapit sa iyang ulo, pag-usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghila ka man? Sila nanguta na kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya agsulti niini, nilingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog dito. Apan wala siya makaila nga si Jesus na ikanto. Day, nganong naghilak ka man, nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipakita. Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya. Maria, o si Maria, miatubang kang Jesus, o miingon sa Hebreyo, Rabuni, na sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. At tua hinuon ang akong mga igsuon, ug suginli sila, na muadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan nga nakakita siya sa Ginoo, o nagisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa ako nang ikaingon sa introduction nga ang hagit sa simbahan kanato nga masinati nato ang kalipay na Diyos nun. Kaning kalipay nga Diyos nun, maunay kalipay nga dili mahatag sa kalibutan. Kaning gitawag og Easter Joy, kalipay ni nga dili mahatag sa kalibutan. Di ta kapangita ani diha sa mga tao nga kalibutan nun. Di sa takakita ani diha sa mga butang dinis kalibutan. Sama anang kwarta, balay, sakyanan, dungog. Di ta kakita ani klasiha sa joy. Asa ra man nato makita? Anha ra gini nato makita diha ni Kristo mismo. Mauna nga sa unang pagbasa, matod pa diri natandog ang mga tao sa wali nilang San Pedro. Kay sila kun si San Pedro gikan sa ilang pagpanagan niadtong gipatay si Jesus, nanagan sila si Pedro gani katulo siya na makak ni Jesus. Gikan atong panahona,
nangita na sila Ginoo. Naminaw na sila ni Kristo nga nitudlo nila unsaon pag pangita ang Ginoo. Nga ang resulta pag-abot Dios Pentecostes, matud pa diri sa kuan atong unang pagbasa, pag kunsa Dios Espiritu Santo ngadto nila, gasige na silang panabi bahin ni Kristo. Nga sa una, mautong Kristuha ang ilang gibiyaan, ilang gidaganan. Muna nga pag-abot na sa panahon nga sila, gipapuyo na nila si Kristo silang kasing-kasing, o muna ilang gisangyaw ang kinabuhi ni Kristo, nahibong na ang mga tao, kay doon na may kalipay ang mga naong nilang San Pedro o mga kauban. Mautong na-attracted ang mga tao. Lisod ba yung pag-twist, no? Lisod, akong imagine ba? Kini mga tawhana nga naminaw nila ni San Pedro, maoning mga tawhana ang gasigigingon, ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Niya ang gisangyaw nila ni San Pedro, mao ang Ginoo nga ilang ituhuan, pero kani mga tawhana ang naminaw, wa kaila itong Ginoo to, kaila itong gipalansang sa krus. Niya iya pag yung giingnan nga inyong gilansang sa krus. So sa ato pa, murag, insulto ba nga? Kung sa kanang Ginoo nga, mao na'y Ginoo, katong among gibitay sa krus. Mura pag kita, doon na tayo desisyon na gihimo, unya, ingnon ta, sayop ng imong desisyon, usba na, niya labi na yun kung ang maong desisyon na pag-usab, mausab po ang atong gituhuan ng atong baruganan. Muna nga niingon si San Pedro, kung gusto gani mo na makatagamtam sa aning among kalipay, kining among kalipay karon nga gibati, pabunyag san mo sa ngalan ni Jesus nga inyong gilansan sa krus. Pasabot, himuang buhi si Jesus diha sa inyong kasing-kasing. Ngayon, saan na ito paghimo ni Kristo nga buhi? Si Maria Magdalena, diri sa atong Ebanghelyo, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kana bang, sana kanang pagbati bitaw nga mahimong sakitan ta kunwa na siyang butanga sa mapananglit, buhi kayo sa imong kasing-kasing ang imong anak. Nya ang imong anak to as abroad, nagtrabaho isip nurse. Nya karon nahimo siyang positive sa COVID-19. Nya ikaw niya ka dinhi sa Pilipinas. Namaroy pipila nga nag-text na ko, ilang mga anak, ilang pag-umangkon, ilang igsoon, frontliner dito sa lain-laing mga nasod. Nya magsigig text na ko, Padir, iampo in town ng akong anak, iampo ang akong igsoon, iampo ang akong pag-umangkon, anak. Sakit ba ka nang makahila ka? Tungod kay buhi siya diha ni mo, bisan ang iyang naong wa diha. Muna si Maria Magdalena, naghilak siya nga nangita ni Jesus, na imatod pa niya, wa naman ang naong ni Jesus, gikawat naman nila, gikuha naman. Pilaman kabuk nato karon ang maghilak kay mangita ta sa naong ni Jesus. Unsa may naong ni Jesus? Sa atong Ebanghelyo, paglingi ni Maria ngadto ni Jesus, ang katong anghel, murag, dili kayo siya makaingon nga, kuan, wa po tangi description ba? Nakita si Maria, kita siya ang anghel. Why description? Pero paglingi niya ni Jesus, matutpas description dili, nagtuo siya nga siya usa ka hardinero. Sa ato pang kanang hardinero, sabi na sa atong Bisaya, karon ba? Ang Bisaya, ordinaryo. Janitor. Janitor ba? Tiglimpyo. Tiglimpyo ba? Motong ingon siya, hay, ikay nagkuha sa akong magtutudlo. Tudlo, tulsulti kong hain siya. Ordinaryo. Sa ito pa, si Kristo, kanang ordinaryo, kanang janitor, mao na'y labing ubos. Labing ubos sa kahintang na tawhanon. Kanang ito mga basuriro, mao na'y nana, kana bang tigdaan ng mga hugaw ba? Tigkuha ng hugaw. Si Jesus nagpakita ni Maria sa ingon ana nga kahintang. Apan kay si Maria Magdalena nakikistorya man niining maong tao, wa man siya mubaliwala niya, iyang nga sinati nga si Jesus di ito. Mao to nga gisangpit dayon siya ni Jesus sa iyangan
tingog sinangpitan ni Jesus ngadto ni Maria. Murabag gipabati ni Jesus nga bisag ingon ani akong naong, ako ni si Jesus. Ako ning isgutan tungod kay daghan kay nato karon nga di na malipay nga mahimong pobre. Di malipay nga way gikaon. Di malipay nga wala ko'y extra money. Muna karon og nanagan ni kwartang ipanghatag, magkagubot na ta, kay hasta tong doon na untay kwarta, muilog pag yun at tong gamayang kwarta nga ighatag sa tinuod nga way kwarta, kanang gitawag itong poorest of the poor. Muna nag, muraron tag nagka gubot, kaya nili apil sa paghatag sa kwarta, sa karon nga panghatag, mo-appeal naman, basta kwarta na hisgutan. Munang nag-away ta kay ang kwarta na may atong gipangita. Si Jesus dipakita siya sa kinabuhi na kabus. Sila si San Pedro nag-awag na himuang buhi si Jesus inyong kinabuhi. Pasabot ana ang kakabus. Higugmaa ang kakabus. Muna nga si Kristo sa atong 8 beatitude, ang isang gibutang diha, blessed are you who are poor. Niya nasa siya teaching, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kitang tanan, pare iman tanong sa akong recollection nga gibahatag na amon tay priestly office. Kaming mga pare, doon nami 3 evangelical councils na basic na mo nga gi-embrace. Ang gauna niya, mao ang life of poverty, ang kakabos. Muna kung tanaw na to ang ato mga modelong pare, ang among patron si Jean Mary Biani na nagpuyo sa kakabos, sila si kuan mga pare man to, San Agustin, St. Ignatius of Loyola, St. Dominic, St. Benedict, tanan nga mga modelo nga mga pare, St. Jean Bosco, St. Vincent de Paul, St. Vincent Ferrer, pulos kini sila ni biya sa ilang comfortable life og nagpuyo og nipuyo tipon sa mga kabos. O naghatag sila dako kaing kalipay sa kalibutan hangtod karon, kadoong narabata magpista din sa itong parokya ni San Vicente Ferrer, naghatag sila dakong kalipay nga managpista ta sa ilang ganang anibersaryo sa ilang pagsantos, managpista ta tungod kay ang ilang kalipay nga kuyog ni Kristo isip kabos na himo mang buhi dias ilang kinabuhi. Dili ang ilang pagkadato, dili ang ilang pagkanindot o mga pinoyanan, nindot o mga sakyanan, nindot o mga bank accounts, dili na mo ilang gipuyan. Ang nakapadasig sa kalibutan tungod silang kinabuhi, ang ilang paghigugma sa kakabos ni Kristo. Muna karon kita, dali kitang masakitan kung wa tay kwarta. Pero dugay kitang masakitan nga wag na tay Ginoo tungod kay nagtipunog na ang atong sala, nagpatong-patong na ang atong sala left and right. Pamakak, kalaw-ay, premarital, puyo-puyo, dinumtanay, kahakog, dinaw-ay, ala, isipay, sinawayay, dinautay, gapatong-patong na ning tanan nga wag na tay kalipay na Dios nun kay matod pa diri ni San Pedro, biyae ang inyong mga sala. Pabunyag mo o biyae na ng inyong mga sala. Kaya ang makalimpyo ninyo sa sala, mao ang bunyag ni Kristo. Pasabot, ang pagpuyoks kinabuhi ni Kristo, ang paghigugmas kinabuhi ni Kristo, mao'y makawagtang sa atong mga sala. So inautuntan, ini karong Easter season na nag-enhance community quarantine pata, magtinabangay ta dihas pamilya o sa atong community, magtinabangay ta sa pagpahunong aning sala. Maghinisgotay ta sa atong mga sala. Kamong ginikanan, hisgot mo sa inyong sala. Nga paningkamot mo hunong, haron sa nang inyong mga anak, kamausan ang muhisgot sa ilang mga sala o kamausan mo hunong. Kami sa mga pari, ala, maghisgot sa mismong mga sala o hunongon sa dinamo. Haron ka isang among mga kuyo, din yung mga sakristan, uban pa, makahisgot po din sa ilang mga sala o kamausan mo hunong ni ini. Kaya kung nagkuwang niya, atong isgutan karon kung saning COVID, kung saning diinigikan, sige tang, search ana, pero huwag kita mayingon kung sa maning sala, diin manigikan, nga no manisiyang niya, maninako, hangtod karon, nga nung gabalik-balik mani,
unsa may akong buhaton nga Ginoo tabangi ko. Jesus, pangitaon ti ka. Tantanga ni ang contamination niining sala sa akong kinabuhi nga mao na himong babag nga wa gyud koy kalipay karon sa akong kinabuhi. Dali kay kong suko, dali kay kong ma-discourage, dali kay kong mahadlok, dali kay kong maratol, dali kay kong masina, etc., etc. Tungod na kay dili present si Kristo diha sa atong kasing-kasing, kay ni sa likway masadta sa lifestyle ni Kristo. Sa ako nang ikaingon, usa ni ini, mao gyud ang life of poverty. Poverty sa material things, pero riches o virtues, mga bahandian, mga bahandi galangit nun. So inatunta, muna'y kalipay ng atong pangitaon, o dili ang kalipay na iyara ni ining kalibutan. Pag-ampo sa katawhan. Diha sa bunyag, gidala kita ngadto sa bag-ong kinabuhi sa kabanhawan. Uba ni ining maong pagtuo, mapaubsanon kitang mudangop sa Dios atong panginhanglan ug muingon, Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tanang kaparian, na magpabiling silang magmaampuon ug mga lagad sa katawhan sa tibok nilang kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tibok kalibutan, na magmalipayon sa pagkabuot sa panalangin sa matuod nga kalinaw, nga naghihatag ka nato ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang ka natong tanan nga nagkatigong karundinhi, nga magmatinud-anon unta kita sa atong mga saad sa bunyan, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa mga masakiton o mga himatyon, nga matagamtang nila ang kalinaw sa nabanhang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa sulubuon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sila nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, makaangko na sa purong-purong sa kadaugan, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan, diha sa pag-ampo, amo karong ipadangat nga kanimo ang amo mga panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy diha sa gugma o pagtuo, pinaagi sa nabanhong Kristo nga among Ginoo. Amen. Soon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Dios Amahan. Alang sa pagdayag pahibayan sa kangalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niya sa Diyos na Sipahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay, aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta wad-o namo ang mga gasa nga gihatag kundili muabot unta kami nganha sa mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa waybonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanhaw, si Kristo mubalik nandiyo. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa, diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom ning misa karon o kadto mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, ani ang nagsimba karun dinhi, o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay o ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, o ban kang San Jose ang iyang putli nga bana, o ban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon o amo ikaw ang himayaon, kinaagin Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan pinaagi sa paggamit sa mga pulong ni Kristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalanon namo sa matag adlaw ihata kanamo karon adlawa pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa mga nagsala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay hinunuhal wasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan atagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginhalian ang daong ug ang himaya hangtod sa kahangtuan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanunay. Ipakita ta karon ang atong panag-inigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa amin. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espiritu Hanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili mati ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Nihangop ko ikaw, gihiusa akong kinatipok ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot na mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, patalinghogi kami o andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay
ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among paghinahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok ining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgan sa pagpuyanat niini. Giyahi ang mga kabot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyogan sa buangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manindog paliko. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang iyang divine presence, ang iyang Diyosnong presensya. Apan mahitabo ra ni siya kung ato nasang higugmaon o himuon na tong buhi, ang iyang kinabuhi din hikanato. Labi na gyud ang kinabuhi sa kakabos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa atong dadon ang kalipay ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Yeah.